Unsay kalahian sa gipasabot aning duha? Anna watched o Anna was watching. Dili, magtuon ta. Watch this video nga part 2 sa lesson nga past simple versus past continuous. Hi! Welcome to my channel, English Grammar Lessons Bisaya Edition. Ako si Teacher Maya and mang-invite na po ninyo to subscribe to my YouTube channel, follow my Facebook page, like my videos, and share them with others para daghan pud ang magkat-on og English grammar lessons nga binisaya ang leksyon. Daghan kaayong salamat. Before ta magsugod sa atong lesson karon nga video, mag-pray sa takadali ha for the media. Please pray with me. Dear God, we thank you for the advancement of technology that made information very accessible in times like this. We pray for the commitment of the media to provide up-to-date information. Please guide them to communicate appropriately and not cause so much panic to the public. We also pray for those who spread fake news. Please enlighten their hearts and their souls. In Jesus' name we pray. Amen. Okay, unsa may kalahian aning Anna watched o Anna was watching? Ibinisayo na to aron dali rang masabtan. So what's the difference aning duha ka sentence? First, different sila og forma, which is discussed na sa previous na video. So I recommend kung mag-study mo aning past simple o past continuous here sa akong channel, watch the first video para masumpay ra pud ninyo. Pero pwede ra pud ninyo sa diyan ni separate din kay form man to niya. Karon mag-study ta sa diferensya nila sa meaning. Mo ni siya ang part 2. Kanusa sila dapat gamiton ang mga sakto nga paggamit ni past simple ug past continuous. Let's go! Sa past simple, gamitin nato ni siya mag-diskutag mga past events, kanang mga action or sitwasyon nga nahuman na sa past. Past is past. Magmubuo na. Wala siya'y kalabutan sa present. Human na yun siya. Gahapon, o maging adlaw, dugay na. Basta, bisan pag kanang 1 minute ago, past na na siya. Wala na siya ilabot sa now. Or, kanang mga butang dili mga bago, karaan na. Or, kung maghisgot ta o butang nga nagsunod-sunod o kahitabo sa past, sa mga nanglabay na nga adlaw. Mo na ito gamitan og past simple. Sige, atin yung tukion. Okay, magsalita sa example, gamit ang atong deped secretary nga si Ma'am Briones. Mo ni atong example. At least makaibaw tagamay sa iyahang background. She was born in Gihulngan, Negros Oriental on October 16, 1940. So, past kayo, 1940, October 16, si Madam mo, happy birthday niya coming. She was, the daughter was, kay wala naman ni iyahang parents, so kay wala naman ni sila, so was na. She obtained, ano sa man yun na-obtain niyang bachelor's degree in 1958, past. In 1968, she acquired, humanapod ni sa 1968, ang iyahang postgraduate diploma. Then, in 1984, she proceeded, siya, past na gihapon, she earned later. Past gihapon, she received in 2016, past gihapon, kay 2020 naman ta. So, nanan nga mga panghitabo sa past, we use, dito lagi ito nga time, kung humana ni sa past, past is past. Humana ni, at yung panahon na, we use the past simple form of the verb. Pwede po na ito gamitin siya kung narrate og mga event nga nagsunod-sunod o panghitabo. Gusto na ito emphasize pa nga sa past, mo na nag-una, sunod gani, sunod gani, sunod gani, sunod.
example, nag-istorya ka na, I saw you yesterday. You entered the store. I called you, but you didn't hear me. Then you left in a hurry. Sunod, nakitanta ka. Sunod, nisud ka sa tindahan. Sunod, gitawag ta ka. Kakadungog. Dayon, gawas ka. Dali ka. Basin, utang mo. Series of events or actions in the past. Muna si past simple. Simple na kayo siya. Basta lang kay tanan nga nahuman na o walay connection ko. Ngayon na ka nga. Sa una rin yun. Nahuman na rin sa una. Katong tuiga. Kung gamit o past simple. Niya, kung ganan po ta mag-istorya o unsay mga panghitabo nga nagsunod-sunod dito sa past. Kani ang muna hitabo niya. Sunod. Kanina po niya. Before nahitabo ang sunod, nahuman na sa ito. Sunod-sunod o kahuman ba? Sumpay-sumpay sila. Ngayon mo nang istorya. Gamit ka o past simple. Pero mo gamit o past continuous. Kung mo nitong pasabot, something was going on at a certain time in the past. Naay gutlo sa oras dito sa past. Niya anang taknaa. Naay panghitabo nga nagsugod na before anang taknaa nga nagpadayon pa anang taknaa. Sa maning taknaa yatong studyhan. Example, lingon si A, I called you on the phone at 6:30 p.m. So muna itong takna, muna itong certain time, 6:30 p.m. this evening, but you didn't answer. Basta alas 10 na ni, chika sila. So, ganina pa ni sa'yo sa gabi. The answer would be, I was having dinner at that time. I didn't notice your call. Unsa man at that time? At 6:30 p.m. So, katong 6:30, nanawag ka. Ay, nagkaon mong ko, ana. Ang pasabot niya, alang takna ang padayon siya nga nagkaon o panihapon. Maybe, nagsugod sila panihapon pag alas 6, niya lami kay ilang kaong, niya lami pud kay ilang tabi-tabi sa panghitabo sa ilang adlaw. Mo tong pag 6:30 wa pa siya nahuman og kaon, o padayon pa siya anang taknaan. Mo na something was going on at a certain time in the past. Mo na gamitin nato ang past continuous. Sige, maghisgot pa tag lang example. Mo gyapon ay takna gyapon. What were you doing at 8:30 in the evening on May 3, 2020? Og interrogate ni siya. Nasya libay, I was watching TV with my family at that time. 8:30? Naram ko sa bahay, ana. Nagtanaw ko TV. Maybe nagsugod sila TV humag panihapon. Hangtod pag 8:30, nagtanaw gihapon. Maybe hangtod pagka alas 10, nagtanaw TV. Pero anong takna sa 8:30, na siya gibuhat nga nag-continue pa, nagsugod sometime in a remote past, nagpadayon pa in the near past, pero at certain time in the middle, atong action nga going on at certain time, mo na siya. Another, I was traveling abroad on the 10th of June last year. Ang certain time niya sa kaadlaw, dili lang minuto. Kay probably ang iyahang travel sa kasimana niya. In the middle ana nga simana ang June 10. Asa di ka last year June 10 nag-travel mo ko diyan na. Lag-lag pa mo ko anang June 10, nag-travel ko sa kasimana dito yan. Sa tunga-tunga ng simana si June 10. Mo na siya certain time. Unsang taknaa ang imong pasabot. Another example. How come I didn't see her when I arrived? Tubag ko lang usa. She was cleaning her room when you arrived. Asa mo na nga certain time ani? Kanang gi-underline nga when you arrived. Time mo gihapon na. So, pwede na ito gamitin sa certain time nga sa segundo, sa oras, or sa adlaw baron nga
out of pila ka adlaw, pwede po siya ang sitwasyon mismo nga nag-represent sa time. For example, when you arrive, naman yun na siya time kung saan nahitabo. Ibutang ta lang, ni-arrive ka o buwan, alas 9 sa buntag, mo na siya when you arrive. Wala lang ibutang ang oras. So, pag abot nimo, si she, nanghinlo pa. Nanghinlo na ni siya, sugod ganina, pag-abot niyo pa siya nahuman, padayon pa siya nanghinlo. Atong time mga niabot ka, mo na ang awak na makita niya. Mo ni si past continuous, gamitin nato siya to express that something was going on at a certain time in the past. Another na po, ang certain time po din is ang takna nga gisnatchan siya. So, galakaw siya, padayon siya nga galakaw, unya. Iabot ang takna nga naani ang tao nga mangawat, uli. Snatch ang iyang bag. Something was going on at a certain time in the past. The certain time here, ang pag-snatch sa iyang bag. So, ang past continuous, i-emphasize niyang na something was going on, na ipadayon nyo nahitabo sa usa ka punto, usa ka takna sa past. Pwede po niya i-emphasize nga naay nahitabo samtang nagpadayon ang usa ka action. Kung kana ang ipasabot na ito, naay panghitabo in the middle of another longer action, gamit tao past simple form atong panghitabo murag katong mga na-insert sa mas taas na action. Atong tanawon ha. Tanawa. He injured his knee while he was playing basketball. Asa man ani ang going on, ang mas taas na action kaning was playing. So samtang nagduwa sila basketball, sa tunga-tunga silang pagduwa, mo na si certain time, he injured his knee. Or mo na siya ang nahitabo sa tunga-tunga sa usa ka longer nga panghitabo ang playing. So, ang katong nahitabo in the middle of something else, mo to siya ang gamitan o past simple nga form. Kaning si injured. Another. I was reading the Bible when I received your text. Nagbasa ka, taod na kang basa yan sa tunga-tunga sa imong pagbasa sa Bible. Nitiyog imong cellphone, tutut, o na-text. Isa ka nang nag-text, may nag-text. Kung inyong mabantayan, gamit ko din yung when o while. So, kung maghimo kag ng sentence, kaning duha ka action nga nailaing nahitabo sa tunga-tunga ng usa ka action, mugamit na daan nga mga conjunction si when o while. Si while, adto siya kuyog sa longer action kung inani nga forma imong sentence. Kung mag-una ka sa unsay ni insert nga panghitabo, pero kung mag-una ka sa longer o yung sumpay ka unsay ni insert sa longer nga action, ang iyong gamiton when. So, si when mukuyog siya sa katong nahitabo in the middle of a longer action or situation. Sige, ato i-compare para mas masabtan. Sa verb nga walk, I walked home from the market yesterday. So, ato gamit ta og mga word na past para mahibawan nato nga nahuman na yun yesterday. Human yesterday. So, kaning nga sentence, imong gipasabot lang, i-declare lang ka nga naglakaw lang ka, nilakaw nimo gikan sa merkado padung sa inyong balay. Nakompleto na, nahuman na nimo, walay interruption nga imong gihisgutan. While sa ikaduha, I was walking home yesterday when I met your teacher. Kani imong gi-discuss nga samtang galakaw ka nay nahitabo sa tunga-tunga. Mo ni si I met your teacher. Pwede po imong i-focus na at a certain time in the past, something was going on. So, katong na-met ni mong teacher, naglakaw ka di adto. Something was going on.
So, bali-bali ra asa ang focus na imong gusto mo. Focus ba ka sa certain time, something was going on, or something was going on, yun ay nahitabo. Nalain in the middle, na mo na si past continuous. Let's compare another. My friend watched all the episodes of that Netflix series on her computer last week. Watched all. Naurot yun niya last week. Pero sa ikaduha, my friend was watching the last episode of that Netflix series last week when all of a sudden her computer crashed. Atong takna nga ni crash ang iyang computer, nagtanaw siya ato sa last episode. Something was going on at a certain time. Pwede po di mong giingon nga, something happened in the middle of what's going on. Samtang nagtanaw siya sa iyang last episode, ni crash iyang computer. Depende ra asa ninyo gusto niyo pasabot. Pero, maura na sila bali-balihon, maura na sila something was going on at a certain time, or something happened while something was going on. Next, I did the laundry early this morning. Mana, nanglaban ako ganinang buntag. Nakumpleto to na ko. Nahuman. Pass. But I was doing the laundry at 6 in the morning. At tungtak na nang laba pa ko ato, pa ko nahuman. Sumo nilang kalahian. Atong tanawon kung nasabtan bagyod. How much have you learned? Let's see. Use the correct form of the verb, past simple or past continuous. Example. Joanne blank ang verb sleep when I blank call. Sa may answer ani, isip-isip. Sige, let's check. So the correct answer is Joanne was sleeping when I called. Longer action si sleeping, samtang natug siya, nanawag ko. So, either ni mata si Joanne or wala ko gitubag. Next. Question. Question na pag siya sa ipagporma ni. What you do at this time yesterday? Yung iyang answer, I was cleaning the house. So, unsa ka ang pangutana ani? Let's check. What were you doing kay aning taknaa man sa imong gibuhat? Nangutana siya sa going on nga activity adtong time man. Ang answer gani okay, past continuous na, so clue na siya. Ka-answer yun ka dapat ani, di ba? Next. When I was young, mas may sumpay ani. Sige daw, P. Wanted. Sa una pa man when I was. Sa una ra to, gusto ko ma-doktor, pero ako na doktor. Naunsa man ko, baw naunsa ka. Next. He blank, the verb take, a picture of me while I blank, the verb is drive the car. So, yun si answer. Correct. He took a picture of me while I was driving the car. Sa ako nag-iingon ang while, moadto siya sa mas longer nga action. So, samtang ga-drive ka, gipicturan ka niya. In the middle of your activity na ay laing naitabo ang pagpamicture. Kani, si drive, si call, si stop, o si answer. I blank the motorcycle when my wife blank. So I blank for a while and blank the phone.
Okay, so may answer ani big. Oh, combination naman ni kaayo. Let's see. I was driving the motorcycle. Okay, klaro ka na si when. Longer after na siya, samtang ga-drive ko sa motorcycle, nahitabo in the middle. Yeah. Kanang nahitabo in the middle, gamitan man na og past simple form of the verb. So, mo ni siya nga, ang sumpay when my wife called ang verb. Hold with ed. Kay regular verb man siya. Kung ang sumpay di ani kay series of events naman. Samtang ga-drive ko na nanawag. So, sa sunod, nimunong ko ang stop. Past simple na. Stop sa ko. Yan. So, gibuhat panghunong, humanong-hunong. Gitubag ni mo ang cellphone. So, ang sitwasyon, nag-drive ka, padayon ka nga nag-drive sa dalan, dayon nakadungog ka, nanawag, samtang nag-drive ka. So, sa sunod, gibuhat ni mo, kaya nakadungog makakalay nanawag. Ning, hunong ka, dayon ditubag mo ang phone. Pangutana, nga nang kaibaw ka nga imong asawa ang nanawag. Siyempre, gimuan man mo ringtone. Mo na siya rin na. Sumuoto siya ang kalahian ni past simple o past continuous. Kung maghimo ta og sentence, ato to silang timan-an. Sa ganito, mugamit ta og past simple kung ang ating ipasabot na humana siyang tanan sa past. Nilabay na siya, nakumpleto na, natapos na. Mugamit po ta og past simple kung atong i-emphasize na kani siya nga panghitabo, nahitabo, tunga-tunga sa usa ka longer nga action. No. Niya katong longer nga action, ang atong gamiton ato ang past continuous. So, gamiton nato ang past continuous kung gusto natin ipasabot na naay action nga nagpadayon anang usa ka takna sa past. Daghang kayong salamat sa pagpaminaw. Don't forget to subscribe, follow, like, and share para daghan pa ang magkaton aning binisaya nga leksyon sa English grammar. Until next lesson. Bye-bye!